Mga tol, pagtawad ta og clutch lining og clutch plate, so nakababad na siya sa city mga tol para malubricate dan. So na pagtawad mga tol, clutch lining una dayon clutch plate. So salat-salata ni mga tol kung asa tong murag gaspang mga tol. So ipailalom siya no. Nya clutch lining dayon napod. Nya clutch plate na pod. So katong gaspang sa ilalom mga tol. Clutch lining na pod. So clutch lining mga tol. So pwede ra bali-bali no clutch plate. So katong gaspang sa ilalom. Pero mas okay mga tol kay naman siya yung number ang lining na tol. O na marka, pwede siya mo na siya yung ipailalom ang na marka. Nya human kaning dayon siya mga tol. Kay tawag kaning mga tol di kay ko kabisado mga tol. Nya mo na siya mga tol. Ay butangan din nato ang washer mga tol. So butangan nato nagrasa mga tol para di siya mahulog mga tol. Nya clutch housing. Medyo luwag-luwag man siya mga tol. Kinahanglan i-setting yun siya maayo mga tol. Usa butangan og spring. Wala siya ng susud mga tol. So, okay na siya mga tol. So, butangan na ito clutch spring. So, pagka clutch spring mga tol. Nga, bolt dayon. So, pwede na siya hugtan mga tol, no? So, kinanglan hugot yun siya mayo kayo mga tol. Usa na ito ibalik sa motor. So, ana ra magtawad og clutch lining o clutch plate mga tol. So, daghang salamat sa pagtanaw mga tol.